Bukas ang Land Transportation Office Central Visayas kun LTO-7 sa imbestigasyon nga ipatuman sa ilang uluhan nga buhatan subay sa pasangil sa korupsyon sa rehiyon. Apan ang Acting Chief Operations sa LTO-7 nga si Vincent Francis Bin Santiago, miklaro nga nagikan ang aligasyon tungod sa kaniadtong pagpangu o leadership sa buhatan sa LTO-7. Kasuhanay ba ato mga niaging leadership namo nga kato nga niabot sa ombudsman. So all these things taken together, gipangandaman ni dugay ni gipangandaman sa atong Assistant Secretary karon mo ni ang time nga nilihok na gid siya. Puno niya nga usa ka dakong kalambuan ang himuong imbestigasyon aron sa paglimpyo sa LTO-7. Taliwas kamanduan sa uluhan nga buhatan sa LTO sa pagpaubo sa imbestigasyon sa LTO Regional 7 sa akong luyo makita ang normal nga pagpadayon sa ilang operasyon dinhi sa dakbayan sa Talisay. Kagahapong adlaw adunay 59 ka mga motor ang na-impound tungod sa modification sa mga mufflers niini. Dinhi sa Talisay, naabtan nato ang duha ka 25 anyos nga mga drivers nga gipahunong o gipakanaog sa ilang tagsa-tagsa ka mga motor. Apan bisan pa man gi-modify ang muffler sa motor sa usa ka lalaki kauban ng iyang inahan, gihatagan kini og konsiderasyon sa LTO-7 og wala gi-impound ang iyang motor tungod sa medical emergency nga nasinati sa ilang pamilya. Samtang ang usa ka inahan nga padulong mukuha sa iyang anak, gi-impound ang motorsiklo sa LTO-7 tungod sa paglapas sa lagda sa di pag-usab sa muffler. Si Santiago mipadangat sab kabahin sa gitawag na striktong operasyon sa ilang buhatan. Matud niya, misunod lamang siya sa kung unsa ang anaa sa national law sa modified mufflers ubo sa Republic Act 4136. Ang sa Davao manggod, there is a misconception kaya sa Davao they are pegging on the basing their statements sa LGU ordinance. However, kami dire we are enforcing sa LTO, we are enforcing a national law. Gitakda nga usa ka specialized team gikan sa LTO Central Office ang mopahigayon og hingpit nga imbestigasyon sa buhatan sa Central Visayas. Kasamtangan hinuon nga wala pa empleyado sa LTO-7 ang nakulban og kaldero. Apan matud ni Santiago, dako ang posibilidad nga adunay masuspend o ma-terminate tungod sa maong imbestigasyon. Kauban ni Jeff Zamora og Jovi Caton Jr., Bipso Com interns, kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.